Transwoman leader sa Warla Criminal Group nga nagapangdagit og mga langyaw alang sa ilang sex reassignment surgery. Dakpan sa Criminal Investigation and Detection Group sa Zamboanga City. Ari ang report ni Krisa Dapitan. Pinasikad sa warrant of arrest, arestado sa balay niini sa Barangay Tatuan, Zamboanga City, ang 24 anyos na lider sa Warla Criminal Group ug National Most Wanted Person na si Mike Ebol o mas nailhang Mikey. Kinsa usa ka trans woman, Lunes sa gabii. Lakip sa nadakpan ang partner niining 23 anyos nga lalaki. Ang maong lider gingong nalambigit sa pagpangdagit og mga foreign nationals sa Asia, pogo employees ug ubang negosyante aron makakuha og kwarta alang sa ilang sex reassignment surgery sa nasud, Thailand. Base sa report, sinasaktan nila para ma-force yung tao o yung biktima nila na magbigay ng pera. After nila makuha yung pera, ibababa na lang kung saan lugar sa Metro Manila. Ibabalik namin siya kung saan nangyari, kung saan niya ginawa yung krimen dito sa Metro Manila. At nakikipag-coordinating kami sa issuing court. Ang maong grupo adunay 13 ka miyembro nga pulos trans women sub, lakip na ang ilang partners. Apan, aduna pay 5 kanila nga nagpabiling gawas nun. Sumala sa CIDG, nagsugod ang operasyon sa grupo tuig 2018 ug ulahing nag-operate ni atong 2022 kung asa 14 kalalaki na ang ilang nabiktima ug miabot na sa 4.2 million pesos ang ilang nakuhang kwarta. Ginaandam na sa CIDG 9 ang pagproseso sa pag-turnover kang Mikey ug partner niini sa Paranaque City aron atubangon ang kaso niining kidnap for ransom with serious illegal detention nga walay piyansa. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag ni Mikey apan mibalibad na kini. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa 1 Mindanao.